may buta nga albularyo, mananambal sa among baryo. Bisan tuod siya buutan, usahay may pagkapilyako. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa ug maingkanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usab mamenteryo. Dunay babaeng masakiton, gitambalan niyag orasyon. Ang albularyo mapahiyumon, mihapuhap sa sakit sa poson. Ang babay sabdi ay alisto, nanagang og dayong panapo. Kay kun muhikap ang buta nga albularyo, basig mahikapan ang dili mao. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magtiyong ang mata. Dihay bayot galisod paglihok, nagreklamos hubag sa ilok. Sa albularyo iyang gipakumot, aron kunom mo buto mukipot. Dako ang iyang pasalamat, kay mihiyos wa na magngot-ngot. Apan paglingkod siya nahiulpot, laing hubag mitubo sa iyang lubot. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magtiyong ang mata. May lalaki grabe ang diferensya, nakatulon kunupot sara. Nagsigan na lang ang mata, panagsa lang mo ginhawa. Gitambagan silas albularyo, ipauli dayon sa ilaha. Inay-abot kuno dayon pahigdaa, muskitiroki og tabla. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong